Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Today, kaning, may mo ba nga mangayo ko ining usa ka garapa nga lana? O kaayo tiyo. Usab bitaw ni sa rason kung ano naghimo gyud ko ini. Kay gusto na ako nga patumaron ti ka ini aron maayo ng imong mga gipamati sa lawas. Ay, mo lagi. Salamat kayo, salamat. Idana, Oh, tiya, ngano? inay nangita ni mo nga babay. Ha? Kinsa man tiya? Si Leslie Conusia, ang anak ni Sir Perfecto. Unsa? May nga po ni mo, ma'am. Unsay nakaayo sa hapon? Mo lagi. Ma'am, sa may among ikalagad ni mo. Si Edana. Inyo bang anak si Edana? Among pagumanggon, ma'am. Hain man siya. Patubangan siya nako. Mo lagi. Ako si Edana. Oh. Uy! Ikaw di ay. Maayong hapon, ma'am. Unsay among ikaalagad nimo? Ikaw akong toyo. Gusto lang ko mo pasidaan nimo. Kadiyot lang, ma'am. Wa pa ko mamanog storya. Pagkaton ko ng papatasan, bi? Samtang ako ay mo ikatubang? Wa siguro ka makaila ko si Kinsa ko, no? Ako mo'y tag-iya din sa inyong dapit. Busa kinahanglan nga maginahinay ka nako. Pasaylo ako, ma'am. Gisultihan ako sa tanan ni Ronnie. Og nahibaw na ko nga naa kay sakit sa utok. Pero, ma'am... Giingnan ti kang wa pa ko mahuman! Bastos! Pa! Idana, Okay po, tiya. Mga wa man din may mga batasan din, no? Sa ako nang giingon, ayaw pagtingog kun wa pa ko mahuman. Sorry, ma'am. Kung ipadayon ni mo nga magpabuang-buang ka og imong samukon ang among relasyon ni Ronnie. Timan kaslo na mi. Og basig ugma dayon, dili na mo ikita ining dapita. Palayason ta mo din Ha? Busa ikaw, timan ayaw gyud sa muka ang among relasyon ni Ronnie. Ilabi na nga ugma, kaslo na mi, og mamahimo na nako siyambana. Kay kun mo text pa gani kaniyag usab, o bisag unsa lang imong isulti, masuway ka ginako. Makatilaw ka gyud sa akong kastigo. Ako mismo mo balik din aron imud-mud ko na imong naong nakasabot ka. Tingog! Ma'am. Nakasabot ko. Timanig na, kung gusto pa ka mo dugay pa kayo dapita. Loya na gyud kayo si Papa. Mao ba? Pero makasulti pa man ka siya, sir. Oh, maka-istorya pa man siya. Pero permi siyang moingon nga. Gikapoy na gyud kuno siya. Mao ba, sir? Kung unsa man gani. Wa na ko'y mahimo. Dawato na lang nako bisag unsa ka sakit padong. Mao. Unta. Dili lang unta siya pantuson pas Ginoo kung gikapoy ni gyud siya na ining kalibutan. Bitaw, sir. Looy kay mag-antos pa siyag maayo, Looy yan. Badong nagampo gyud ko sa Ginoo. Pero unsaon ta man? Siya may magbuot sa tanan. Mao gid, sir. Sakit ka nang mawad ang taginikanan, sir, pero dawatong na to nga. Mao ginay mahitabo. Gusto ka, Badong? Kinahanglan gyud nga ako nang itugyan sa Ginoo nga akong amahan. Nga unta. Dili lang siya pantuson pa pag-ayo sa iyang sakit karon. Looy kay ko ni mo, sir. Naibaw ko, sir. Kung unsa ni mo kapinangga ang inyong amahan. Oh, Badong. Kung giyon sa may pagpangga sa mong amahan, sobra pa nga akong gibati nga pagpangga nga to niya. Abi mo, sir. Buotan kay kang pagkaanak. Nakita na ko nimo nga wa gini pasagdi si Sir Perfecto.
imong isang gipangunayan sa pag-amuma. Dili ginako siya mahimong pasagdan pa dong. O gusto gyud ko nga ako mismo may mangunay sa pag-amuma niya. Hantod na sa katapusang gutlo siya kinabuhi. Niini kalibutan pa dong. Bulahan kay si Sir Pepekto. Bulahan kay siya. Na si anak nga sama nimo, sir. Balaan kaayo ang imong kasing-kasing. Dili na gid kapugngan, Papa. Kaslo na gid mi ni Ronnie og ma. Congratulations, iya. Salamat kaayo, Papa. Og akong iampo sa Ginoo nga unta. Lugwayan pa imong kinabuhi. Nga makakita pa unya kasi imong mga apo. Salamat, iya. Tuod, asa man di ay ang imong pamanunon. Doon ay gilakaw, Papa. Pero ugma, human sa among kasal, mo diretso na mi dinhi. Aron ipaibaw nimo nga officially married na ko sa right guy nga ako ikapasigarbo nimo. Wa ko'y laing pangandoy ninyo, iha. Nga unta, higugmaon ka sa mamahimo nimong kapikas sa kinabuhi. Of course, Papa. Maubitaw magpakasal ko kay sure na gid ko sa lalaki nga akong pakaslan. Ang akong panalangin o bendisyon sa inyong kaminyoon. Unta, magpabilin mong ligon sa bisan unsang pagsuway sa inyong kinabuhi. Ayaw ka balakan ako, Papa. Timan strong woman ba ako? Way lalaki nga makabinuang nako. O kontrolado nako ang tanan. Mag-amping ka kanunay sa imong kaugalingon, iya. Salamat, Papa. Kung wa pa ko magpugong sa kong kagalingon, makbidab, sus! Pite! Malagmit! Batamparusan na gito na ko sa bayanap. Pita lagi, dam. Ay, bitaw. Kumor ba na itong pero- bagaswasor mo ni mura ni Patsiro? Ay, sus, paghilom di ay pulda ay. Mutamparos ka ito nga anak matustag iya din sa tong yuta. Mo lagi. Nga nung malag anak siya. Ha? Di ko mo kay anak siya, yan o, landan yung binastos din eh. Ay, O, bitaw. kamo. Maunay kuyaw di puldo. Oh. Unya ang mahimo pagid niyang bana, si Ronnie pagyod. Mo lagi. Huwag kong madlok, bisag kinsa pa sila mako. Pidam, kung tuyuan yun nila, yata ka nga itong katungod din eh. Uy, suklan ako sila eh. Kilsago na sila. Ako maglagod, bidab-nab. Sus, kito mo rin lamisa rin, lago ko. Ganun bang alam? Di na ako na sa tasan. Bisag kinsa pa na sila. Ay, bitaw. Mo lagi. Ang kuyaw di puldo, kung maghawd-hawd sila din he. Wabi agad daganan kay wapa beta tagig titulos yuta. Mo lagi. Walagi ko madlo ka na. Wa man siya daw tang gibuhat. Mga kung tuyuan yun na nila daw ganib. Ay, musukol ko. Musukol ka. Pidab, ako yagiton lab. Subnab. Kita ka. Kitong kumagirong bangko ko maglago rin. Dawa. Ang masanog magpatala na santa. Bitaw. Mo lagi. Ang gikabalakan manggod nako kasi idana rabay iyang gidumtan. Mo lagi. Wasa tayo ang ikadukan si Dan Lapod. Kay wala siya daw tang gibuhat nila. Ay, bitaw. Mo lagi. Grabe sab si Ronnie, no? Tingali, bisag unsa na lang na iyang pagpangdaot kagihimo dito idana. Tawa siya uwaw nga pagkalalaki. Ha? Wala lagi ka mauyon. Mo lagi. Aw. Mo lagi. Uyon, gyud. Human siya pakawawi si Dana. O karon iya pa yung gitiwasan. Bigab. Bitaw, tinuod na. Kung lamisap lagot ko. Ay, sa man sa guda ni idana, god. Mo lagi. Kung gikiha pa lang unta to niyang tawhana, makakaon unta tong tagam. Mo lagi. Ayaw na basula si Dana. Kay wata may bao kay sa iyang bugat nga rason. Ay, bitaw. Mo lagi. Ay, pero sobrang rasad kabuotan ni si Dana, oy. Ano, Mulagi. kung ako pa'y natungnan og ingon anang lalaki, na, magkamatay gid mi pulto na. Mo lagi. Masagi para na ako makba. Kung nataka na gani nga itong katungod, dinhib, musukol daw. Bitaw. Mo lagi. Di yun na magpadaog. Bisa ko sa pa'y may tabaw.
Thank you, thank you. Thank you. Thank you ninyo tanan. Mabuhay! Mabuhay! Mayo buntag! Ay, kisa marong tong marong. Mao ba ni ang bahay ni Siya- Puldo Imak? Singan. At siya ito. Puldo Imak! Kadot, kamlaw ko. Uy! Iyo na! Uy, ikaw na eh. Oh, ako ni! Tuning. Puldo! Wagas ka na. Daan pag yung lagi ko. Ikaw lagi yun. Pero nga nung nidako maningi mong tiyan. Gibito ka tuning. Ako kay... Ay, silbing. Awa, uy! Grabe sa kapulda. Silbing. Isa na silbing. Kinsa na silbing. Asa simak. Ito, milakaw. Naigipalit sa merkado. At lingkod na tuning. Lingkod na. Ay, sige. Alin lang tayo ning tugkaran kay hayahay man din eh. Silbing. Sige. Nakatol-tol malagi ka din sa mo lagi. Ay, silbing. Ay, pastilan. Dugay na kay kung nangita kung asang inyo. Silbing. Sige, manay mo og balin-balin. Nay, nagsulti na ko nga, di balhin mo sa kamagayan. Silbing. Unya, may balhin mo sa litob. Unya, dayon. Silbing. Ni almay mo dinis limukon. Mau lagi. Libog nagsam na si Silving ngunit lingan. Dili may magdugay ng... Ay, pastilan. Ay, silbing. Pasalamat ko sa Ginoo nga natultulan tragil mo din eh. Ay, mau lagi. Kumusta naman ka? Wala naman lagi ka nagtakiyang naglakaw lagi. Silbing. Naibaw biya ka nga. Tunggod ning Rufino og ni Ason kaniang tugod. Naayo ko tungod nila. Uy. Mau ba? Oh. Wa mo ka mag-gisgot na ako ana si Mayropino kanya daw. Ay, silbing. Ang tanan baya, sikrito nga ilang gihimo. Pero, subo lang palandungon ang ilang gidangatan. Silbing. Kay bisag unsa nila kamaayo, na agi mga tao, galasina nila. Tinod na ning. Bisa kung sa pagka maayo sa imong gibuhat, no? Nagyapoy mga taong masinahon. Mao. Kining silbing. Ni agi ko karon Puldo. Kay gusto ko mangutana kung ni aba uban ninyo ang ilang anak ni Rufino og ni Ason. Si Dana? Oh, si Dana. Silbing. Naaba siya uban ninyo karon, ha? Bay Puldo! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!